Armin Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panutya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing na nagtago nilang dugan mong malibuto. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Nagpahor ko. Lipay ako. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita. Laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Maygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lamasan dumana, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armin Drama. What's the Style? Ako si Bajik-Jik. Ginaingon, bisa kung saan mo sa paglawog. Magbuhi kag bitin, hasang imong pad at pilon pagkinis paglamoy. Mao kini hitabo si kong kinabuhi nga dili ako mahimong mahikalimtan. Ate Bajik-Jik, daghang salamat sa imong pagsagkop na ako, ha? Ay naguna-una aoy bayot. Karon nga ni anak sa kong poder, gusto na ko nga magbinuotan ka. Oo, Ate Bajik-Jik. Ate Bajik-Jik, gisagop rin na ni Muskalag, no? Ay, kalag dito siya. Ay, naluoy ka ni kalag yung siksto. Mukhaon gilag kayo. Kahit tao pa ba di ka noon na naluoy ka niya? Sikat ba ya kay nang bayuta sa iyang pagkabitin? Ay, sagdi na lang good. Iya man sad na. Ay, Diyo, kumpiyansa ng kalag, Ate Bajik-Jik. Bantay-bantay, Diyo ka ng bayuta. Yun na ay magalistik, boy. Salamat ninyo mong gihatag na kong regalo sa akong birthday, Ate Bajik-Jik. Ay, wala sa pa yan, Jun. Unang saman, nalipay kasi kong gift ni mo. Nalipay kay ko. Thank you, ha. Ay, gikinsa ni mo akong lips, Jun. Kalaw na sa imong lubot, Bajik-Jik. Bajik-Jik, anak. Oo, ma. Ano ni akaman? Lingkod, ma. Lingkod. Salamat kayo, anak. Unsi ato ni mo. Kuan lagi na ako. May sakit si Papa ni mo. Nagluyan na siya. Onya, ma. Gusto siya magkakita tao ni mo dong. Kano sa magkamo adto sa ato. O ako may baw, ma. Bajik-Jik, anak. Pasayloan na lang gud ang imong amahan. Ma, antod karon. Wa pa ko malimot sa gibuhat ni Papa na ako. Diyang gamay pa ko. Wa pa ko malimot, ma. Ano pa? Tunaw. Diti ka, anak. Wako'y anak, bayot. Usto na pa. Wako'y anak, bayot. Nakalimti na ang tanan, Bajik-Jik. Tungod og alang sa masakiton mong amahan.
Maluoy taong kas imong amahan, dong. Uy, ikaw lang usahin ni aron sa bahay ni Ate Bajik-Jik John. Uy, John. Kuan kining lagi ganina ra kong huwat niya. Nya opa man siya maabot. Hayom dahil siya kalag. Pasig, mi adto sa ila. Kaya himatin mo ko na iyang papa. Nga, hingulatan ni Ate Bajik-Jik. Maubo? Higda lang sa kwarto ni Ate Bajik-Jik John. Aw, pwede po nga matug ka samtang wapa si Ate Bajik-Jik. Naidagang tambal ang akong gipalit para ni Papa ma. Patumara siya anak, aron mamaayo na siya. Salamat kayo, anak, ha? Nahibaw, bitag yung kubuutan ka, nak. Pa, tumar sa mga matambal ni mo ha. Aron kung mamaayo ka, magkuyog ta ni Mama nga manimba. Ayaw paghilak pa. Sige, andun ako. Paminaday ko ni mo, ma. Pamina po ko ni mo, pa. Ay, masaylo ako, anak. Pa, gisang ko ni mo, anak. Oh, pa. Kalag? Ano yung ka din sa kwarto na mo ni Bajik-Jik? Huwag ka manuktok. Dili na kinahanglan nga manuktok ko. Kay abli namang daan ang bultahan. Wa pa nimong gilak. Oo. June, may kumuhilot. Mapahilot ka. Oo. Sige. Sige Kalag, bi. Nilota hinon ko, bi. Dali, hilota ko. Be. Hubuan ang imong gisulo, be. Kanang short, kanang t-shirt, kanang brief. Oo. Ubuan ko ni mo tanan sa akong sulog Kalag. Oo, natural. Kaya luto mantik ka. Sige na. Murag tikboy. Dali, be. Uy, dami ako ni mo hilot Kalag. Uy. Ay, mas lamian pa yun ka. Kung kini mo akong iluto na ay gusto ka? Kini akong Oo, Kalag. Kadangog sa imong lagos. Huwag mo kayong ipungson. Kalag. Mayungon mo biyup-biyup ka lang Kalag. Grabiha Kalag. Yun. Kalag. Uy. Ay, siyo pang kayo. Ate? Bajik-Jik. Malkatalag ka? Bitin yun ka! Bitin! Bajik-Jik. Yet ka yun! Natapalungot di ka ruan. Giyatan ka kay Mang yun! O ikaw kalag! Lawas mo sa kalag. Iya mo kong gila. Layas mo ngayon! O di ko gusto may imong kriminal! Layas ba yun? O ikaw! Ikaw nga uniya pa man ka, ha? Layas! Layas! Bajik-Jik. Uy, anak, nganong hubag man kay ng imo mga mata? Uy ka, Suma. Si Papa, Ay naarang-arang na taon nak. Milagsik na tao gamay. doon ako siya.
Ganun naghilay ka na kamanagan, naghilay ka doon. Pa. Bajik. Doon. Ha? Unsa na? Unsa na? Ha? Wala gipalayas ang bayot buwangan si Kalag. Gipalayas. Anak! Bitin siya. Ay! Bitin sila ginasiya. Gaya na bitaw ka. Ako yung nagatilaw siyang pagkabitin. Ano na may lakbag ka? Ha? Si John. Si John ba? Ay, madyan. Ako matagipalayas. Magsik-jek, oy. Mau dyan ang kamatuon na naagal sa dawaton. Nakitang mga bayot. Biyayot ang mga ikal. Narinig ang matagpaw na sila paggutot sa atong salapi. Love, maguna ko si John Sixto. Ay, kanit yung gongmay makain mo nanay. Bajik-jik. Kung sa magaling Ni ako, masin ko nga imong pasayloon. Love ti ka, Bajik-jik. Love? Ha, love? Love ti ka. Love. Mao ni ako, di balik ko, love. Uy, ano? Makigbalik man ka na ako, ha? Aros ba na po ko ni magpasakit? Sorry kay Bajik-jik. Kalang manggod. Gusto na. Ayaw na paglason pa rin ako. Ako nakita, klaro na kayo nga, dili ka na angay pang saligan. Bajik-jik, si kalang manggod. Kani adto love ti ka. Karon di ay. Nawagtang na akong love ni mo. Tungod sa imong pagpaggamit kang kalag. Natintal kong kalagay. Gilo kay ang lagos. Natintal ka malawa, basta kay di na ko nimo. Unsa? Bungol ka. Di na ko nimo. Tanawa ko kung musulti ka, di na kanako. Tutuki ko, tutuki ko. Uy, wala. Tutuki ko, Bajik-jik. Samtang musulti ka, di na kanako. Tutuki ko, O, totoo ko, be. Tutuki ako mga mata. Hindi ko kahimo. Love, magyapon ti ka. Uy. No, Bajik-jik. Labot ikaw. Promise. Di na ko panaas kang giloks. Sa lagos ni Bajik. Di ka lang Bajik-jik. John P. Pagyanil ko John P. Ano doon. Di na John mahimo. Si Jibadayo sa kutsihal pardo. Imo ko gitawag og John P. Labo kita Bajik-jik. John P. Kining bayot nga pusong mamon, dali kay maluoy. Gipasayo na ko si John og nagkabalik kaming duha. Maguto mga kasama ang kaagi ni Bajik-jik. Dinhi ning atong tulumanon, What's the Style? Nagkabalik style. Kining maong sugilanon gisuwat ni Cecil Danyusos Cabrera sa direksyon ni Terdy Aducan. Spinner Ariel Mantao, recording editoran Ditayad, soundman Christian The Walkers Jano. Dalit ka na to sa RMN Drama.